Hello ladies and gentlemen, welcome back to our channel. Here we are at Mac Joseph Convenience Store. Yes! Well guys, Uy, kimakito special ito. guest guys. My God, your toto is na dapat so ang Muna yung visitor sa mga Yes, number two. Byron Pythagora. Muna ang among Number one shout out. So guys, kung kisa tong di ka mamulangoy, just tudluan mo namo. Tuloy, may mads. Di na Di ba may kibaw? Sige, may kibaw. Uy, sige. Kibaw, uy. Sige.
One day, ang nangaligo mi ron unsa piting tugawa. Andiyan nang luspad na di No? Nami sa injip ko. Sa pasanan na ni guys nga anang ano lang mo dinhi og kanang ganan mo guys naidugong dito na kuan wala mo kanay no dugong mo na siya mo na siya o chukoy di ay chukudog bantay jud mo Di buaya mang TikTok sa tabi. Ten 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 ten. Anana, pag ito ka to anana, pag ganito anana. Anana, pag ganito. parang magkuan ba Hello guys, welcome back to our channel Tagabuhol Vlog. yes Please like and subscribe. Muna pawaram sa mga scratch. You know that? Kung ka sa online class murag ka nang kinahanglan din nga mag-break mi ba mag-break na mi sa online class Char. Naay nangawat og budbud. Kana mads pambatik. Naay nangawat og budbud. Ana. Hoy! Labot ko na Wala! Ano man oy, ila man ang balanghoy ngano man ka? Mo na.